ubay-ubay na gina akong koleksyon akong negosong pautang. Kuyawan lagi ko eh. Basig usor ba kayong tulis ron? Hold up niya ko ba? Ay pa siguro para mabalik ang kwarta yapos kuhan. Ipautang ko sa mga tao. Way likado sa hold up ba? Daghan lagi to apa to sa kuhan ay karton. Puno na to. Ay ni mangita kong tao nga pa utangan ako. Namin makita ang tao ron para utangan ko da. Ako nang duulon be. Ako na pautang ko kwarta. Bay. Bay kani bay. Dia mo diri bay nak tuyo sa inyo bay. Unsa man yo? Matay mo lagi may kwarta. Awa may kwarta. Sakto kayo. Na ako'y negosyo pa utang. Ug ganahan mo mangutang. Pagsulti nag pila. Dilan sa siguro may mangutang no ay kay wa may kwarta ay kabayad. Awa kay kabayad. Ay kabalaka kay mas sinabtanon kay kung pagkanegosyante. Ug wala kay kabayad karon, pwede na sad punpuhon yung bayaran. Boss, mataha ang may mangutang boss. Ay kay wa mo gyud may trabaho boss. Wa may kabayad. Nagwa may kabayad basin presohon no nimo. Asus. Di lagi ito mo'y papreso. Ang importante mangutang lang musku ah. Tay sa ano iba? Kano mamugos magpautang sa mua? Kaubang tao ngay di may pautang. Yari nun ka mamugos sa mua? Tumsan man tao ka. Di ka na namang babayaran. Ano yung mga dong? Daghan mo kwarta. Kung wala ko'y kabutangan ba? Mao nga. Ako lang ipautang sa mga tao kong kwarta. Kaya basig tulison o niya ako. Mao ba? Lumboy-lumboy ang lagi ka. Dili dong. Paas naman eh. Harun dili ta hold upon ba? Di ta mahalata gani nga. Kwartahan ta kayo, di ba? Unya na yung mangutang mo sa imo na pila may tubo na mo sa mua. Ano siguro pag dayon og pangutangan na kay negosyantir ba na? Dako ka tubo na bahog kag bayad na wanga ka. Ay ang tanan naman ko. Ikaw. Ayaw mo kabalaka dong. Kay kani akong pautang. Wala na interes. Magka-discount pag ani mo. Og mangutang mo 2,000. Katunga rin yung bayaran. Kanindot kita na nga deal, boss. Kamaayo na nga offer, boss. Ay, pautang nga may 2,000, be. Oh, pautang mo tamog 2,000. Pero ayaw mo kabalaka. Kay katunga raman sa inyong bayaran ani. Ay lang mo ka-pressure kay di bang ko maningil. Oh. Tara. Negosyante yung tapugo lang. So, among bayaran eh, sa kalibo ra mo ibayad. Oh, katunga rin yung bayaran na. Salamat, boss. Oh, sige ah. Salamat kayo ha kay nangutang imos ko ha. Aras ako. Oy, isa boss. Isa boss. Oh, ano naman? Amo nang bayaran namong utang. Di ba nang utang mo sa imong 2,000? Oh, Nya katunga ra man yung pabayad. Oh. Bayaran na namo. Bayaran na namo. Dayon sa kalibo. So, basig nagkalisod pa mo. ay okay ra, wala ay problema. Bayaran ninyo dayon? Oh, wala may utang ha. Wala may utang. Ano may utang mo sa bayad? Quits. Oh, question na. Okay. Quits na, salamat. Salamat, boss. Basig nagkalisod pa Ay, mo. okay Ay, ra. boss, ay, boss. Okay na ka, boss. Salamat kay boss. Bayaran na namo. Wala may utang ha. Wala na. Sige. Bayaran naman ninyo. Oh, sige. Baik dia. Dia pa ko nabiling kwarta. Ape ato lang. Lah, si Ampong. Oh. Oh, narak. Do Ampong. May gid dia kadri. Asa tawag nimo kay wala ko istorya. Kanang niya ra bibiha kay nanapin sa mukha no. Sana po Minggoy. May gid kita anti ka. Da pa ko nabiling kwarta. Oh. Ako ni pautang si Muha. Lagi. Utang may bahal. Apo no. Ako ipautang mo. Minggoy, 2022 na din ako mangutang nimo. Ay, Nya usa pa Minggoy. Ug mangutang ko nimo. Lisod di ka pangitaon. Lisod di ka bayaran, di ko mangutang nimo. Bahala ka diha. dili ay kabala ka kay timanan ako imong utang sa kwarta. Ako na timanan. Lagi ko, di ko. Da pa ko super kwarta bitaw. Do Ampong. Oh. Sa mukha. Ako ni pautang si Muha. Di lagi ko mangutang, lagi pautang nga tos mga tao nimo nga imo mga ko ano. Di ka din mo kumutang ko. Samo kay nang utang-utang Minggoy, di ko katuko na kay utang. Sige na, talain lang. Di ka katunga lang mo bayaran. Di lagi ko mangutang lagi sa si balik ka puya pa nimo Minggoy oy. Kaya pangutang na taon. Ay kay para mahurot akong kwarta pa Kasi utang ba. sabok pi nagtawag ko sa bebe pa utang. Lagi. Utang na kay di pa ko sobrang kwarta. Utang na ni. Utang. Kasi pagtuon mo sa ko aka na mangutang ay. Nga naman ko cellphone. Pwede naman ko nimo makontak. Tawagan. Kontak ba niya? Kwarta. Ya pagka mama tago-tago ra ba dayong karba kung
Ug kanang utangan Lagi ka. ako lagi timan anak kong utang sa mo. Wala lagi ko mangutang Minggoy, kang puya mo Minggoy oy. Dili utang lang taon ni. Ay, Nausa kaya ako di mo. wala ko'y problema ba? Sige ron. Buwan ka. Ha? Dili ko mangutang nimo lagi magbuot pa kas kung di ko mangutang. Ngutang, di na ka mangutang di. Di ko mangutang nimo oy. Sige pa utang ya pagka man kanalisod ki pangitaon ug kanating bayad na. Wala nga. Sura ni. Pagkatao ron taong utangan no. Mao gani, mga viewers ay ipautangan na. Utang. Lisod kay pagkatao ron. Magpautang ta lisod na. Nga, kawalay pang utang ng kortan ko. Ang utang mo. Hoy! Utangan ako kwarta o! Wala ni kos bakon ka buwan. Pangutang na, kwarta o! Siguro may mangutang boss kay wa may kabayad sa imong utang. Hoy. Yay. Yes. Hello. Mugos mangigig pautang sa mo ano nga. Kay ba may ginan ka namo nga. Yeah. Mugos mo. Asula ka po. Riwan ayo, riwan. Ano iba? Ano mamugos may pautang sa mo ah? Nga ubang tao gani nga maglisod may utang sa ilang kuan utangan. Atay mulay dito. Ini sa mga. Kasi ano iba? Nga naman mugos magig pautang sa mua. Ubang tao gani nga maglisod magig mangutang. Mangutang. Di man gani pautang. Kasi ano iba? Ayaw ka na rin. Wala nang tanong ka. Siguro pangutang ay dako pinagtubo lagi pangyunan to ako tubo pangyunan. Ala siguro dahil pangutang ay dako. Santir man na. Kauwa. Ano siguro pag pangutang dayon na kay negosantir man na. Dako kay pangyunan tubo na. Oh, dok, ayaw mo kabalaka, dok. Kay kanay ako awala ni. Ina na rin, Mike. Kanay ako pa tanong, wala na interest. Maka-discount pa dyan mo, ano dito. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie smokes for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch.